Hello guys, so nagpadayag ang atong arong personal kanungad host sa Rizalde. So duty ta karon sa atong pagkabot sa atong mga pangandoy diha sa kinabuhi bisan og dili kita makadungog sa atong kaugalingon sa atong personal nga reflection na akong na feel nako karon um, good og wala siya ikuan basta musalig lang sa kaugalingon inubanan diha sa imong sincero nga pagpadayag sa moral dimension nga imong mahatag diha sa imong kagalingon. Ayaw og pagtagad sa kagalingon nga magmahay ka na ma-discourage ka mao na nahitabo sa imong kinabuhi sa dili pa ka magbuhat og mga buhat nga angayan o dili man angayan hunahun sa daan aron dili ka magmahay o dili ka distract na mahitabo sa imong kagalingon sa daghan nato ang wala gyud na klaro ang ilang kinabuhi tungod sa ilang aksyon o sa ilang mga buhat nga dili nila ma-realize tungod kay mao gani nasipyat sila o wala nila na tiglom diha sa ilang kasing-kasing sa pagpadayag. So sa akong personal reflection karon mga brothers and sisters sa atong kinabuhi daghan ta og challenges, daghan ta og aspeto nga challenges na dili nato realize tungod sa atong mga kasaypanan, tungod sa atong kasalanan nga dili nato mapugngan diha sa pagpakasala tungod kay kulang kita sa atong pagsalig sa atong kagalingon. Labi na gayud karong adlaw, karong panahon na dili man kita gahawid sa atong kinabuhi. So aduna pa joy labaw nga mohawid sa atong kinabuhi. Aduna pa joy labaw nga nasayod sa imong kinabuhi kung asa ka padulungan ug asa imong destinasyon sa atong kinabuhi. So atong pamalandungan nga dili nato mapasabot ngano ni siya. So atong personal reflection karon mga brothers and sisters, so atong puy-an ang pure heart sa atong kinabuhi diha sa paghatag sa atong kagalingon nga atong ihalad karong adlaw nga aduna kitay kakulangan diha sa kinabuhi. Kung dili ninyo mapugngan sa pagpakasala, ayaw sabta imong kagalingon, ayaw sabta imong una ug makasabot ra ka. So sud na sa ato mga brothers and sisters kung dili nimo puy-an sa imong kasing-kasing kung diha sa pagpuyo sa pure of heart sa imong kinabuhi at puno sa kamatuoran o puno sa gugma diha sa imong isikatawo aron imong kining puy-an ug imo kining ihatag i-offer sa tanan diha sa walay pagkwenta sa oras, walay pagkwenta sa imong kahago, walay pagkwenta sa imong mga bahandi, kundi nagpaabot lang ka nga kini siya makuha ra jud ay sa padugay madali makuha ra ni siya mga guys. So atong puy-an ang pure of heart diha sa atong kulingon aron dili kita magalaglag, dili kita mahibog kadautan diha sa atong kulingon kundili sa pagkamamatarong inubanan diha sa Dios nga Amahan na maghari sa atong kasing-kasing ug maghari sa atong panimalay o maghari sa atong komunidad o maghari sa atong kaaway sa sigitong-sigataw. So marot ng mga guys. So importante atong mapuy-an, atong kagalingon nga mahisubay sa kagalingon diha sa atong pagpuyo sa Dios, diha sa pagpuyo sa atong kinabuhi ug aron mapadayag ang pagtuo aduna kitay personal reflection sa atong kagalingon sa pagmamalandong diha sa pagpuyo ug may subay kita sa kamatuoran o sa puno diha sa kasing-kasing purity of heart, purity of mind o aron mapadayag
pinaagi sa inyong pagtuo, pagsalig diha sa Dios. So mao ra to mga guys.